Hello guys, maadong adlaw na tong tanan. So karong adlaw day guys, pupuan ning pink nga tong lips kay matumiros nanay ug tatay sa hagna kay follow up check up karon ni tatay. Naghuwat pa mi sakyanan. Kay ning hangdot maming mayudong tinga ug kami sakyanan. Kay si tatay lagi di nakita kay sakyanan nga tiplo dili sa Wakman. Huwat pa mi. Nice ka to tanawon nag-rose kay namuwak na pud to ag kutong rose nga tinanim ni Kuya Ray. Dami tanaw mga buwak basta magsigig kauwanan. Kaya na magsigig pagpamuwak. Darag bros guys, nice tanaw. Nanay daghang si Jangko ana. Mubukaray na isa ning buka dagis ag uban wa pa. Diam kumuduol kay makalapok-lapok na pud ko. Nay daghang nay duha ka buok nga wa pa ning bukad. Tapos buwak tang tinanam. Ang gisabod. Kati alim na gikan. Ito ilati marilo. Awag ko anay. Rose nay. Hamay double nay. Naa, isa. Murag double. No, baga no. Jinya kuno nay nga nay. Jinya. Gibalhin lagi ring buwakan nay. Karing desmalbiri nay. Why? Gipangupawang tirubig mga kuan da bumbil. Yellow kat mo to katong dari. Dari jud ko ganahan da. Biyabas ko. Suwa kita gituan na bag-iro. Ah, it's in. Wanas leksi pa eskwela ha. Gahapon gikulbaan ka dyan kusgi. Chat. Gikulbaan dyan ko kay dito pa kus Don Emilio. Nagbiyahe ko. Drive pa dyan kus motor ko namin. Ning chat. Ma'am ni Leksi. Palihog ko nukuha si Leksi kaya na-slide. Pag ingan pag-slide. Sus. Grabe ka dyan. Kabalikan ka dyan kus agi. Kung na-slide ko no kay na-slide na basa. Nagdagandagan siguro na slide mo to si Uncle Roy nagkuha. Wa mo pud uli. Kuilawan ko sa nanay. Nay agkari din eh mamuwak ba rin nay kini murag ipil-ipil sa ning buwak ka guys kay ila mo dani guys. Ha? Dali ko nang buwak. Na may tenek man day ni nay. Pero na sa ilam na daghang kuan ay. Hilba. Na hilba. Na strasada pud ka pulo dana gunahon na pud. Dugay man lagi. Nang paimuga. Wa mo gunay si Jay lami ug mahinog kay way tamis lami ra na siya humbaon kay dali ra ma lata. Sige kuwan dari guys, sige ba pag-uwas injo na nay daghang kuag kapayas oh. Madto nami guys. Ranggaan na rin. 45 rin na yung timbang ni tatay. Nga na rate, kaya hindi ka maglako-lako. Tay, Hi guys! Nauli na dahil miganiha sa gikan mighagna. Dakaron gikan na pagkuog. Merkado Alicia kay upalit ko ang tatay. Vitamins o gatas. Mamuis pila rin isa. Kung maniuto kay gikabuhi ko kuhan na sakyanan. Ning palit day kog taong guys, tag 40 ning ang kani sa kasilupin. Giduha na nga kay di man pwede madala sa sarili kay mo kuno ni sige pangitang tatay at salon.
Wa baka paniud. Maila man inig kuan. Daghan na kadong taong. Palihog sa rip, Preser. Hindi, pressure. Pressure ko ng taong na Dara na panay. Itatay. Ginagmay ra, ginagmay ra. Daghan man lagi pagpan, di man lagi pagpan. Tangali mo na. Leksi ano, cookies, pang alcohol. Pagkaon. Imna to imong milk. Mana naman yung gisiun. Tasan ako kaadyo. Pagkaon lang. May Uy, kumandari. Nay, dalagatas mo nay. Sir na, 1,000... Sida may resibo? 300 kape. 1,275. Pare, tangkuan. Darag vitamins na yun. Hindi. Lami ko na siya nga vitamins kay kuan. Ito po, kami nang nakita kang tabuan. 30 kabuk ni apitasun, vitamin B complex, iron, Ano yung ito? once a day. Ano yung kita ito? Dapoy kung siniri. Dako, no? Dahil hatag ni tira na yun. Ni kasi tira 500. Ning kasi ti Julie 350. Jagi cash out, by cash out. Aglang sang ni Dodo, ako nagbayad. Ano yung tango? O karing mangga, ang gipalitas na tayo. Pag tamis ko nun ni Kado, bantay bitag na mutbutong tindira kay mawalok dito na. Basta mangga ko narang humuta. Humuta dili ay. Tamis ko no. Ha? Isul sa rep ni kay ito ng tatay kay mo nilang ang nagunay ka ng luto. Isul sa refleksyon, napay hapon. Nay mo arhe ka nay? Kaliw ko plato nay do ka buo. Kay day isda ay kami isda na pang alcohol ito. Hinaji ha. Hara man tong panakot tas lansang na ipon. Kaliw. Ha? Kanira kaya isa po. Napunta. Ang panakot palit ko kuan. Palit ko lato. Da. Lato. Kay arang katasan na. Lato guys. Kung hidup dito sa buhay nila, ulang ang hidup nila, uy. Ang hindi tagal ba nila nila? Palit ko kukaan, karabalyas, kaya ganan, arapis ko pa man eh, kilawon. O karin na, way tamarong na, anduhaw ko nun eh. Is this okay for father? Saray na nga. Magsabaw mo na. First ko para baka kadyo. Sabaw mo naging. Na, Ito mo kan isa sa bawon, hindi isa na sa ito ng bang. Ito rin sa bawon sila. ba namin, iwagan ka ba? Kamatis gang, palit ko kay magkilam ko. Magkilaw ko. Ba namin, ano sa ka ba, Ming? Dada way tao ko kinawa na lang tawa. Agkuanday guys, agkatong follow-up check-up ni tatay. Niingan ang doktor nga di nas tatay paimnan og para sa ijahang baga kay bag-o pa mas tatay na kuanda March 2022. Makadaot man kunos kasing-kasing magsigig inom muna ng tambawa. Ipa kuan na raman pa vitamins na raman si tatay og kaning gatas mag-importante ning gatas para sa ijang diabetes. Kani kay mapuni maka kuan sa ijahang balatian. Bahalag mahal na. Basta kayo makainom, ka na na-insure. Napay mo na yun. Ang koto na, ito yung ito. Bisita niya, ang basante na bisita na mawa ng koto. Babangin sa kubing. Kani ka ng mga unta. Naniudtuman mo no. Asan si May Lotus Baby? Adi, kari ako ininit ako sa ko magtuanda ng panihapon, para panihapon. Hatag sa termos ko, kutsara palihog, kay kapoy ko barag. Gal po ko lang. Kaon, good mo, ididaan ba mo? Pero mas on. Kutsara. Ang siya no. Kang kanay? Ito na, paano? Dalawa sa bida ito. Kutsara.
May oras na ron, may isang oras. Ang bisa na yung tinidor eh. Mukhang ka, hindi ka sa sinagatan. Pag-snack naman ay. Aw. Unsa day mo? Isiun pod na unsa ang pagkakuha na. Watch and learn. Nabuntas gid ko kaya pag paniud ko mag-alas 5 na ron o mag-alas lagi. Kaya pag uli gikaghagna natungog ko diretso kay gikabuhit ko sa sakyanan. Pinit pa ba ka? Sa balida? Renda ka mo. Hindi na hagod na. Pag maurot na pagtaka gininit ang gabi. Kaya muna importante nila na nag-imunit. Wa para ba na ha? Palutuon pa na leksian. I know. Wow, ka-English ha. I know. Your tinidor. Bright bird. Ano sutra? Okay, pull-on ba daw? Dari rata mas kuan. Kaya budi na pud mulasa. Lami ganan ko dani guys na ngibog kog nga ni. Ngibog. Yan. Kaya magpiti-piti mo nang gidaghan og kani. Kaya para pas kinilaw. Uy, musamot kaguba ni ang glass, naguba na gud ni. Salamat sa mga blessings nga niabot dari namo. Hara man tong taong, unsaan man tong taong gusto tong tatay ko anon ron? Kuha na ko gamay. Ano, din na ganun. Dasal ko gamay. Dasal ka po. O di, mapunta na mo sa mga isda. Kamu, mga ang taong, dasal. Ang kuha na na. Gidagat ko sa kyanan. Ano ka to? Sa ahas ka po, huwag mo masaba. Padoon pa nga niya, doon na lang sigan. Ano, hindi. Ano ka lang yung doon. Tuog ko na dyan pag-abot eh. Kay kasukaan din ko. Nawa, magkakalihigo pang kusukuan. Ma, sakit ang kita ni kanina. Namaw na. Huwag galing ka naligo. Hinigo pang ko sa Boston at hindi pagsama daw uli. Darapad guys, magkaroon sa ko kay kaping kataas sa nagatid. Mga anday pagka ninyo guys. Salamat sa mga grasyang dawat na mo. Unday nakabayad na ko sa motor. Salamat ka doon ni mo ma'am sa nagtabang sa ang motor o sa katupon naghatag sa mga rep. Daghang salamat ni mo te o ni mo ma'am. Ninjong tanan guys, salamat ninjong tanan. Ja, magkaroon sa ko guys. Kay gutom mulay ko. Bakjaw nagang paniud to. Kaon sa ta guys. Dara guys, sa nag-prepare kinilaw o karing lato. Dara pa ang daghan ng kamatis ang gibutang. Darag suka wa pa naglipon sa kinilaw kay makuan. Ugbugan pa, mapajok. Dara. Naguwat ko kuan saging gidungag. Pa kung kilawan hang ba. Ganang kay papiti-piti mag-slice ako na rin. Manghimasa Alexian ha. Magchinilas. Maning ganahan kamatis pampahamis sa ating damdamin. Aw. Pampahamis sa atong naong. Tinag-albaka po ni. Aga ba nang ikuan dari sa kinilaw? Sausawa na daring kuan lato.
Nagkain ko ka cup noodles. Nagkitasan gyapon ko kay cup noodles sa mangikat ko. Kabuhi ko sa kuante, ikaw pa tayo ng abante, labaw pa kang kabuhian. Isa man. Kabuhi ko sa sakjanan. Kabulan siya, baka tug, mihigda, bitang dito pag ako. Ako di ko ko kagantay nga Ang naman. katong- Nangod ako. May mga marites sa imong likod, oh. Ano sa IT? Grabe ka marites man yung ganahan og magkilaw, daghanag lamas pa. Hindi ingilngig. Hindi. Mas lingkod. Muni lami. Muni ganahang nanay, tatay. Di ba, nay? Di man ko di aslam. Lala. Dasal. May in love sa'yo si May. Ano gusto? Naluto na, nay? Saging ba? Ayan, kay... Pero timur din ikaw pas natin. Kam. Oo. Hindi ka maray dodowa. Dua. Hindi ko ano, bandit. Duwa kung bantay kong kwarto, ha? Magkalamra ka sa kuto kay... Hindi ko maragag ano. Dek, di mo na kapoy ra ba ko? Ikaw ito, Dali, Abe. ayan. Ikaw naman. Ngayon na? Ha? Di, iba. Tambah ka naman po, nung nagkala na. Kadadadaan na. Ayan lang nga. Cellphone, Lexi. Hala, nagluto siya. Siyempre, ulam. Naghalag. Ulang ba ng kuan man na? Panakat mo na. Panakat first before the ulam. Ba't marami ang sibuyas na nilagay? Hindi man lang hiniwa. Tayo siguro po. Kita masih kiri kan? Nakanaglang, tawag ko. Nagkapan lagi nila kay kakak. Tawag mo. Namigang dibuhat. Dali, ayan. Mana? Lexi, will you please? Thank you very much. Lababo. Ikaw na yung sumpay. Kaya mo ko ka. Tingog. I'm satisfied. Dami ka dyan, guys. Naglang pa sa isa sa misa. Palawag. Isa man na. Remix. Han! Nga nagbo. Nakita lagi mong papaday. Aliana, datos gindulman ang naghinabo sa sakyan ng ganiha. Dagan ang motor. Oh, good. Dara guys, alam mo yung ikuha na, kinilaw nga daga nagpanakot. Mga unta ninyo, nagbuhat ko saging. Dara guys, mga unta ninyo guys, sarang lami akadyo saging na makay hinog-hinog na. Tamis na ninig kain. Dara nay. Dara mga unta guys. Tang ka be? Ano naman? Beng! Gahi magulad sa makadangag kay magsigig headset. Kaingin siguro kung anong headset, magsigig headset na rason sa bahay. Dati ko plato, Beng, palihog, Beng. Ikaw man dyan nadana. Ang ganahan tayo ng bay. Kanta guys! Dara! May ikot sa
Dami mo saging. Hindi okay. Mabiglang din dyan. Okay kan kain. Iway ka, no makikan ka. Sabi itong nakain. Kani, bili ka mo 8 na ni be? Naman. Piti-piti ay. Lingkod na yun. Ano ba kayo ko na? Kasi malang Dapat kasali. naman. Dalat. Gawin. Pakjaw pa ni Udto. Bayo pa ka na kung higop na kung meron minta ka di dyan, nawag mong lukod. So, ay, pa ko nila pag namalig pa to. Paano kung naanad sakay-sakay. Anong di aircon. Tabaan di. Kamura may puno o tabangan mo. Tapos na yun. Hinog na na eh. Yan, ni pure. Hmm? Dihangan eh. Hmm. Kaya na, Beng! Buntas ko na yun. Pas mo, ka, mabanag vitamins na. Mamagap kung kain ko kay isukar ah. Itong ganiha mo itong anggit katug diretso. Pwede matabang. Mamakag nagtuloy dyan. Ano niya? Hindi ka ba may kagapon? Ano ba? Hindi. Kaan ka, Day? Kailan kaya yan kakain ng ganyan? Lamig na, di. Lamig ang kinilaw, Nay. Awam ka ni kaan. Ano naman? Ito naman siya yan. Kaya naman ka na. Kiliksi, di mo kaagnan eh. Kang ka, di. Ikaw po, Bing. Di ba ka makaagnan ni Bing? Ano ko? Mas ganahan pa ko sing ani kasi guso. Oh, ay, pabito na na. Kay kuan, aguso. Nagtip. Lagot, mag-init-init pa. Nanggag. Ito pabito ka ba? Di, o, tilawi ah. Di mag-inarte. Ay, wakay amang dato. Pachoy-choy, why sustento, ers. Ha? Pachoy-choy, why sustento, anak. Mau, nahiya tayo dyan. Hindi, lood ang baba. Aw. Ang body po, dapat kabadlang. Ako'y body na na. Ngamit, be? Mabadyan po ko ako'y body na rin. Para di pas body dyan na, tipid maka, nahunga. Wapo ng black. Masud po si Juliet ng black na. Bye, guys. Thank you for watching, guys. Bye-bye, guys. Bye-bye. Yung tanan diha. Tiwa sa Kaya may tamo kaon. vlog. Salamat sa pagmamahal. Salamat sa pag tabang na mo. Katong nagbayad sa, naghatag sa rep na Nang regards to ninyo. Salamat dahil yes, Europe. Salamat po sa nagkwasang motor. Nakabayad na ko ganiha, ma'am. Salamat. Lawas. Langon. Pinangga di ko sa Ginoo. Babasa. Bye, guys. Thank you for watching.